Ayun ninyo sing matahom na sab nga kabuntagon mayong adlaw kining tanan akong mga hinigumang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na sab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali o ano sab kita aron sa pagtuon sa mga pulong sa Dios niini nga adlaw. Ug ang ato karon nga pagtun-an mga igsoon. Kini ang atong mabasa dinhi sulat ni Lucas sa buhat 1 paingon sa 8. Ang uluhan nini maigsoon, ang Espiritu Santo bisaad. Praise God, hallelujah. O ato kining paguluhan maigsoon sa hamubo nga unsaon sa pagdawat sa Espiritu Santo. Ako pagabasahon maigsoon, buhat 1 bersikulo 1 paingon sa 8. Sa nauna akong basahon 8 pilo, nagisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit, tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos kanila may pakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. Ug samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem kung dili sa pagpaabot sa gisaad sa amahan nga matud pa niya inyong nadungog gikan kanako. Kay si Juan sa pagkatinuod nagkapangbautismo sa tubig apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahuli mo ang ginharian ngadto sa Israel? O siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga konsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibuok Judea o sa Samaria ug hantod sa kinatumyan sa yuta. Praise God, dalagan ng Diyos migsoon siya mga pulong. Dini maigsoon sulat ni Dr. Lucas, usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, kauban sa mga apostoles. Siya nagsulat maigsoon mahitungod sa saad sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. O unsa maigsoon ang Espiritu Santo ug unsaon nato kini sa pagpadawat maigsoon, hallelujah. Praise God. Akong pagabasahon maigsoon, pagbalik Lucas buhat 1 bersikulo 1. Sa nuna akong basahon 8 pilo, nagisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Praise God. So dinhi maigsoon ang gisulatan maigsoon ni Dr. Lucas nato pa kining ginganlan maigsoon og Teopilo, no? Hallelujah. Mo gyapon kini ang iyang ngalan maigsoon sa iyang pagsulat usab sa iyang sulat sa ikaupat nga ebanghelyo maigsoon sa sulat sa mga Lucas, no? Kang Teopilo. Teopilo maigsoon nahugpong dinhi maigsoon ang mga tao diin maigsoon, hallelujah, tuo maigsoon sa Dios, no? Dili lamang ang maong sulat, kining maong sulat maigsoon kang Teopilo o kundili maigsoon alang kanatong tanan.
kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga Kristohanon sa atong panahon. Praise God. Versikulo 2. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit, tapos siya makahatag og tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Praise God. So, dinhi migsoon gihisgutan ni Lucas ang mahitungod sa pagpanudlo sa atong Ginoong Hesus migsoon. Ug mato pa ug hantod migsoon sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Hantod nga siya migsoon mikayab na dito sa langit migsoon. Tapos siya makahatag og tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. So aduna siya migsuoy gisaad kanila migsuon. Og mato pa kini nga saad gitugon niya migsuon sa iyang mga apostoles. Hallelujah. Nga diin migsuon mato pa nga iyang mga pinili. Versikulo 2, no? Kini ang saad mahitungod migsuon sa Espiritu Santo. Mabasa nato kini migsuon sa Lucas 24 atong basahon sa mga kadiyot migsuon. Lucas 24 versikulo 49. Og tanawa igapadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan, apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuluban na kamo gahom gikan sa kitasan. So dinhi migsuon ang atong Ginoong Hesus, siya naghisgot sa iyang mga apostoles migsuon sa mato pa saad sa amahan, no? Mo kini ang saad sa Dios kanila migsuon. Ang Espiritu Santo nga ilang pagdawaton migsuon. Praise God. Padayon ta migsuon. Buhat 1 versikulo 3. Tapos sa iyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghan mga pangmatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. Hallelujah. So dinhi migsuon ang atong Ginoong Hesus, tapos siya migsuon diin nga siya nabanhaw gikan migsuon sa iyang pag-antos migsuon diin nga dilansing siya sa cross migsuon, ug pagkahuman migsuon siya gilubong, no? Siya diha nga namatay siya migsuon gilubong ug nabanhaw siya ug mato pa siya nipakita migsuon nga buhi, no? Sa human na niya pagkabanhaw migsuon siya mipakita sa iyang mga atinunan mato pa sa pinaagi sa daghan mga pagpamatuod. So daghan nga panahon nga diin nagpakita ang Dios migsuon sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinunan nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw o nagsulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. Sulod sa 40 ka adlaw migsuon human siya migsuon nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesus. Mato pa siya migsuon nagpakita kanila migsuon ug mato pa siya usab nagasulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. Hallelujah. O pagkahuman na migsuon mao ang pagkayab niya migsuon balik sa langit migsuon. Hallelujah. Versikulo 4. Ug samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem. So mo kini migsuon ang iyang gisugo kanila, ang iyang gitugon, no? Kundili sa pagpaabot sa gisaad sa amahan, nga matud pa niya, inyong nadungog gikan kanako. Siya migsuon nagsugo kanila sa dili pagbiya una sa Jerusalem migsuon. Human nga siya na banhaw o nga siya migsuon sulti kanila mahitungod migsuon sa ginharian sa Dios. Dinhi sa bersikulo 3 mato pa ug samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem. So dili sila migsuon mo biya, no? Dili sila magpahilayo migsuon sa Jerusalem. Kung dili sa pagpaabot sa gisaad sa amahan.
So adunay saad na igsoon. Ug mao kini maigsoon ang Espiritu Santo. Ug ato usab kining mabasa maigsoon nga kining mao nga saad samahan nga Espiritu Santo mabasa kini natin maigsoon sa sulat usab sa 1, no? Sa 1 kapitulo 15, no? Mato pamigsoon sa 1:15 bersikulo 26. Apan inigamot unya sa manlalaban ang akong ipadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan. Kini siya mao ang magahimong panghimatuod mahitungod kanako. Ato pa inig-abot maigsoon sa manglalaban. Mao kini maigsoon ang ipadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran. Mao kini maigsoon ang Espiritu Santo sa Dios, ang espiritu sa kamatuoran. Bersikulo 5, buhat 1:5, kay si Juan sapagkat tinuod nagapabautismo sa tubig, apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo di maigsoon usa-usab kini ka bautismo maigsoon. Hallelujah. Kauban sa bautismo sa tubig, kinahanglan nga madawat usab sa tao maigsoon sa usa ka magtotoo ang bautismo sa Espiritu Santo. Kay mao kini maigsoon ang katumanan din sa sulat usab maigsoon ni Juan unsaon nga ang tao mataw pag-usab. Praise God, hallelujah. Sa 1:3 bersikulo 3 paingon sa 5, matupad din maigsoon og si Jesus mitubag kaniya sapagkat tinuod magyan ko kanimo gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya unsaon man sa pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa tagwangkan sa iyang inahan o mahimugso? Si Jesus mitubag sapagkat tinuod magyan ko kanimo gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Hallelujah. Adunay duha ka paagi maigsoon. Mato pa nga aron ang tao mataw pag-usab kinahanglan maigsoon siya igaanak maigsoon una sa tubig o ikaduha sa espiritu. Kay kung dili maigsoon ato pa dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Mao kini maigsoon ang pagkatao pag-usab. Busa din ni maigsoon sa bersikulo 5, sa buhat 1 bersikulo 5, si Juan sapagkat tinuod nagapabautismo sa tubig, apan sa dili madugay ay gabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. So ang mga tinun-an maigsoon ng mga apostoles matupag-ingnan sa atong Ginoong Hesus nga si Juan Bautista kini maigsoon ang gisugutan sa atong Ginoo nga nagapamautismo og tubig. Apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo maong Espiritu Santo. So aduna usay moabot maigsoon nga igabautismo usab sa mga katawhan ang Espiritu Santo maigsoon. Busa adunay duha ka bautismo maigsoon, bautismo sa tubig sa buhat 2:38, busa pagnusul ka mo og pabautismo matag usa kanimo sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapasilon sa inyong sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So ang bautismo sa tubig maigsoon mao ang kapasayloan sa atong mga sala pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Una kana nga bautismo maigsoon na kinahanglan atong dawaton, no? Ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ug ang ikaduha maigsoon kinahanglan nga atong dawaton ang gasang Espiritu Santo pinaagi maigsoon sa atong pagdawat usab maigsoon sa Espiritu Santo ug mao kini maigsoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Sa dihang makadawat kita maigsoon sa gasang Espiritu Santo mao kana maigsoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Bersikulo 6, ug unya sa nagkatigom sila gipangutana siya nila nga nag-ingon Ginoo,
Niini bang panahon na karon igapali mo ang ginharian ngadto sa Israel ug siya mitubag kanila dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kay gayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong paggahom. Praise God, nagisgot siya maigsoon tungod sa amahan sa Dios, no, nga mato pa maigsoon ang panahon o kay gayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa kaugalingong paggahom. Ang mahitungod maigsoon sa pagpahiuli o sa iyang tukod pag-usab maigsoon sa ginharian sa Israel. Bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa dihang akmonsaran na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mao na unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. So dinhi migsoon ang atong Ginoong Hesus klaro maigsoon nga siya nagisgot maigsoon sa iyang mga apostoles siya mga tinunan nga apan kamo makadawat hinuon og gahom sa dihang akagkonsaran na kamo sa Espiritu Santo. Ang gahom maigsoon ang awtoridad nga gikan sa Dios maigsoon magaabot lamang maigsoon sa diha nga magaabot na maigsoon ang Espiritu Santo sa diha nga ila nang madawat sa diha nga kakonsaran na sila maigsoon ug sa human sila maigsoon makadawat maigsoon sa Espiritu Santo sila makadawat sa bautismo sa Espiritu Santo sa gisaad sa amahan gisaad sa Dios kanila maigsoon ang Espiritu sa kamatuoran dito sa 1:15 versikulo 26 ang Espiritu nga mao ang manlalaban mao ang Espiritu Santo ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ana pa sila maigsoon aya pa sila maigsoon mahimo nga mga saksi sa Dios, no, aya pa sila mahimo nga magapamatuod, aya pa sila maigsoon mahimo nga musangyaw maigsoon muwali mahitungod sa atong Ginoong Kristo sa diha nga sila kakonsara na sa Espiritu Santo. Sa atong panahon karon maigsoon mao kini ang kulang maigsoon sa daghan mga katawhan nga nagpatawag ng mga Kristohanon. Nga diin sila maigsoon nagahimog og pagpangsaksi maigsoon. So daghan karon maigsoon mga katawhan nga sangyaw, nagawali sa maayong balita, nagawali sa atong Ginoong Kristo. Apan wala sila maigsoon makadawat maigsoon sa Espiritu Santo. Wala sila makadawat nining bautismo sa Espiritu Santo nga gisaad sa Dios maigsoon. Hallelujah. Nga diin nasinati maigsoon sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles mismo maigsoon ginan sa atong Ginoong Kristo nga kinahanglan gyud maigsoon nga dili sila usa mo pahilayo maigsoon sa Jerusalem. Dili sila mobiya sa Jerusalem, kundili nga magpaabot gid sila maigsoon sa gisaad. Nga mao maigsoon ang gisaad sa amahan nga kinahanglan ilang madawat ang malalaban, ilang madawat ang Espiritu Santo. Ug mao kini ang bautismo sa Espiritu Santo maigsoon, ang gisaad ng Espiritu Santo nga madawat maigsoon nila sa mga apostoles. Ug kanato usab maigsoon. Hallelujah. Ug sadya nga makadawat kita maigsoon sa samang paagi kung unsa ang nasinati sa mga apostoles ug atong mabasa kini maigsoon kung unsa maigsoon ang ilang kasinatian sa diya nga niabot maigsoon kanila ang gisaad nga Espiritu Santo sa buhat 2 sa adlaw sa Pentecostes maigsoon sa buhat 2 bersikulo 1 paingon sa 4. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagkatigom sa kadapit. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Og kini mipuno sa tibuok balay, diin didto sila na naglingkod. Og dihay may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Praise God. Mao kini maigsoon ang kasinatian maigsoon na sinati ang nahitabo maigsoon sa mga apostoles sa diha maigsoon nga niabot maigsoon ang Espiritu Santo sa diha nga kini maigsoon ilang nadawat maigsoon. Mato pa
Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin, mao kini maigsoon ang pag-abot sa Espiritu Santo, og kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod, og diay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. So adunay ilang nakita maigsoon nga mato pa daw dila nga daw kalayo maigsoon, ug mato pa tinagsaay kini sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. So adunay gyoy ilang nakita maigsoon presente nga o literal maigsoon nga dila nga daw kalayo nga mato pa nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw kanila ang mga apostoles kauban sa uban pang mga tinun-an. Kay atong mabasa din maigsoon kini silang tanan maigsoon 120 man ka mga tinun-an kauban sa mga apostoles. Mabasa kini maigsoon sa Kapitulo 1, versikulo 15. Og niadtong mga adlaw si Pedro mitindog taliwalas kay igsuonan dihay pundok sa mga usa ka gatos ug kaluoan ka tawo. Ug miingon kanila. So adunay 120 ka mga katawhan maigsoon. Silang mga apostoles kauban sa uban pang mga tinun-an. 120 sila maigsoon. Silang tanan maigsoon niabot maigsoon ang Espiritu Santo ila kining nadawat maigsoon mato pa nga nagpakita nga daw kalayo ug mato pa nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa naglaing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu Santo. Usa kini maigsoon sa timailhan, no? Nga ebidensya maigsoon nga ang mga katawhan, ang tao maigsoon makadawat sa Espiritu Santo maigsoon dinhi sa bersikulo 4 sa diha maigsoon nga siya magasulti maigsoon sa nagkalaing-laing pinulungan sama sa mga apostoles. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu Santo. So silang tanan maigsoon, no? Nakasulti sila og laing pinulungan sa diha nga nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa buhat Dios maigsoon. Sa diha si Apostol Pedro sa maigsoon wali maigsoon sa mga hintil kanila ni Cornelio og sa iyang mga parente maigsoon kaubanan. Atong mabasa maigsoon sa buhat 10 versikulo 44 paingon sa 48. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong, ug ang mga magtotoong may sirkunsisyon nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab diha sa mga hintil. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglitok sa laing mga pinulungan ug nanag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro miingon, aduna bay makasalanta sa tubig aron dili kabautismohan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. So mo kini maigsoon ang gisulti ni Pedro. Adto pa aduna bay makasalanta sa tubig aron dili kabautismohan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. Nagpakadawat, no, sa Espiritu Santo kauban sa mga apostoles, sama sa mga apostoles, kay mato pa din ni maigsoon ang mga magtutong may sirkunsisyon nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa sa Espiritu Santo bersikulo 45 gibubo man usab diha sa mga hintil. So ang gasa nga Espiritu Santo no gibubo kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglitok sa laing pinulungan. So ilang na hibaluan maigsoon nga ang Espiritu Santo nga gasa sa Dios gihatag usab sa mga hintil tungod kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglitok sa laing pinulungan. So nakasulti sila maigsoon laing pinulungan sama sa mga apostoles sa adlaw sa Pentecostes usab maigsoon sa diha nga
napuno sila maigsoon sa dihang nikunsad kanila ang Espiritu Santo, sila misugod sa pagsulti sa nagkalalaing pinulungan. Sa buhat 19 usab maigsoon si Apostol Pablo sa diha maigsoon nga iyang gikabautismohan maigsoon ang mga tinun-an ni Apolos. Sa buhat 19 versikulo 2 paingon sa 6. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang amituon na kamo? Mao kini maigsoon ang gisulti ni Apostol Pablo sa mga tinun-an ni Apolos maigsoon. Og sila miingon kaniya, wala man gani kami makadungog aduna di ay Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila, nganto ba dai sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya nganto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagapabautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawan sa pagsalig niya adtong maabot sa ulahi kaniya nga sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini, sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gibautismohan sila pag-usab maigsoon sa ngalan sa Ginoong Hesus kay sila kabautismohan man lamang maigsoon sa bautismo ni Juan, no? Nga bautismo sa paghinulsol. Sa unsa ka importante maigsoon ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Og sa versikulo 6, og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila. So mo kini maigsoon. Human sila gibautismohan maigsoon pag-usab sa ngalan sa Ginoong Hesus, og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Mo kini maigsoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Og sila na nagpanulti sa laing pinulungan og na naghimog mga propesya. Sila gihapon maigsoon na nagpanulti sa laing pinulungan. Kini maigsoon ang pagpanulti laing pinulungan o sa English maigsoon speak of tongues. Mao kini maigsoon ang usa sa di mailhan maigsoon nga ang usa ka tawo, ang usa ka Kristohanon maigsoon makadawat maigsoon sa Espiritu Santo o makadawat sa bautismo sa Espiritu Santo. Mao kana maigsoon ang atong gikinahanglan sa matag usa kanato. Sa atong panahon karon maigsoon daghan nagpatawag ng mga Kristohanon nga diin nangahimo na maigsoon gani ang uban nangahimo ng pastor, ang uban nangahimo nagpatawag maigsoon nga mga apostol o reverend, evangelista, unsan na lang maigsoon, bishop, apan sila maigsoon daghan kanila nga wala nakadawat maigsoon sa Espiritu Santo. Dili ka pwede maigsoon mahimo nga pastor, dili ka mahimo nga magtutudlo, dili ka mahimo nga musangyaw sa maayong balita, mahimong ebanghelista unsa ba ka maigsoon nga imong hunahuna nga gasa nga anaa kanimo kung wala ka pa makadawat sa Espiritu Santo igsoon. Kinahanglan nga badawat usa nimo ang gasa ng Espiritu Santo, kinahanglan nga mukunsad kanimo sama sa nahitabo maigsoon sa mga apostoles, sama sa mga tinun-an sa unang mga Kristohanon sa atong gibasa sa buhat Dios nga sila maigsoon nakadawat sa gasang Espiritu Santo og sila maigsoon na nagpalulti sila ang pinulungan. Sa buhat 19 si Apostol Pablo sa maigsoon dito sa Episo, din iya maigsoon nga gikahibalag maigsoon ang mga tinun-an ni Apolos maigsoon, iyang gibautismohan sila pag-usab sa ngalan sa atong Ginoong Hesus ug unya maigsoon sila gipandungan niya og sila maigsoon nakadawat sa Espiritu Santo. Sa diha nga mikunsad kanilang Espiritu Santo, sila na nagpanulti sa laing pinulungan. Daghan karon maigsoon mga Kristohanon, mga Pentecostal, nagpatawag ang mga apostolic o mga born again nga nag-ingon maigsoon nga nakadawat na sila sa Espiritu Santo. Apan wala nila maigsoon nasinati sama sa mga apostoles ug nga atong nabasa maigsoon. Dini nga nasinati usab sa mga gibautismohan ni Apostol Pablo maigsoon nga taga Episo, nga diin sila maigsoon na nagpanulti sila ang pinulungan. Karon maigsoon daghan moingon ng mga nagpatawag ang Kristohanon nga sila maigsoon nakadawat sa Espiritu Santo, apan wala sila makapanulti maigsoon og laing pinulungan.
Kay may alang kanila dugay na sila sa ilang pagsimba maigsoon, makabalo na sila mobasa sa Biblia, makabalo na sila maigsoon mo wali, mo sangyaw. So igo na kanila maigsoon. Taliwala nga sila maigsoon wala nakadawat maigsoon sa bautismo sa Espiritu Santo. Wala nila masabti maigsoon nga kini gikinahanglan kayo maigsoon kay matud pa sa Ginoo ang tao dili makasulod sa ginharian sa Dios kung dili siya matawo maigsoon sa tubig ug sa espiritu, no? Ang tubig nag kahulugan maigsoon nga kinahanglan matawo ka sa bautismo sa tubig pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ang ikaduha maigsoon ang bautismo sa Espiritu Santo sa diha nga kakonsaran ka maigsoon makadawat ka sa gasa nga Espiritu Santo gikan sa Dios ug ang timailhan nini maigsoon kinahanglan nga makapanulti kag laing pinulungan. Praise God. Ang pagdawat maigsoon sa Espiritu Santo, ang pagpanulti sa laing pinulungan dili ingon maigsoon nga sa diha nga mudawat ka maigsoon sa Espiritu Santo kanunay ka na lang magapanulti og laing pinulungan. Alang sa akong kasinatian maigsoon, usa sa ako nga nadawat sa Ginoo ang gasang Espiritu Santo. Sa diha nga nabautismoan ako sa Espiritu Santo maigsoon, ako gyud nga nasinati nga nakapanulti ako maigsoon og laing pinulungan o naka-speak og tongues, no? Ug unya maigsoon sa diha nga pagkahuman niadto maigsoon nga akong kasinatian sa nakadawat ako sa Espiritu Santo, sa diha nga mag-ampo ako maigsoon. Usahay masinati pag-usab nga diin ako makapanulti gihapon sa laing pinulungan. Ug hantod karon maigsoon sa pipila na ka mga tuig, 20 na ka tuig kapin. Sukad nga ako nagkadawat maigsoon sa Espiritu Santo, akong masinati maigsoon ang mao gihapon nga kasinatian ang pagpanulti sa laing pinulungan sa diha nga mag-aampo ako maigsoon. Hallelujah. Ug nga mo kini maigsoon nga ang ako sab nga kadasig nga sa pagpanudlo sa uban nga kinahanglan gid madawat nato maigsoon ang Espiritu Santo. Kay mo lamang kini maigsoon ang paagi diin nga kini magahatag kanato maigsoon og kasiguruhan maigsoon nga kita maigsoon makadawat maigsoon sa kaluwasan, no? Kini magahatag kanatong kasiguruhan nga kita maigsoon mahilangit, no? Kay kung wala ang Espiritu Santo si Dios maigsoon kanato maigsoon mato pa sa Roma 8:9 ang wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. So dili kita maigsoon iya sa Dios, no? Bisan pag miingon kita maigsoon kita Kristohano, mamastor kita maigsoon, mahimo kitang ebanghelista, mahimo na kitang missionary maigsoon unsa ba kaha maigsoon, diakono diya sa iglesia, elder, apan kung wala kita maigsoon makadawat sa Espiritu Santo, wala gi kasiguruhan maigsoon ang atong kaluwasan. O kung mamastor man ka kita maigsoon, manudlo kita sa pulong sa Ginoo, mosangyaw kita bisan pila na kita katuig maigsoon sa atong pagsangyaw, apan kung wala kita makadawat sa Espiritu Santo maigsoon, sayang lamang gyapon maigsoon ang atong pagsangyaw. Sayang lamang gyapon ang atong pagpangalagad. Kung dugay ka nang nangalagad maigsoon, natigulang ka na ka sa imong pagpangalagad, 20, 30, 40 anyos ka na, 50 anyos ka na sa imong simbahan. Apan wala ka nakadawat sa Espiritu Santo maigsoon, sayang lamang imong pagpangalagad sa Ginoo maigsoon. Pagbalik sa Dios, kung wala Espiritu Santo diha kanimo maigsoon, dili ka makauban sa Dios maigsoon. Ang Espiritu Santo lamang maigsoon ang gahom sa Dios sa paglalin kanato, sa pagbanhaw kanato maigsoon. Ang Espiritu Santo maigsoon mao kini ang gahom sa Dios nga kita pagabanhawon maigsoon sa unang pagkabanhaw. Hallelujah. Aron kita maigsoon mosugat sa Dios. Mabasa ka na maigsoon sa 1 Korinto 15. Sa diha maigsoon nga mobalik ang Dios ang sila nga nangamatay di sa Ginoo maigsoon. Muuna sa pagpamangon maigsoon. Sila pagabanhawon sa Dios maigsoon. Pinaagi si Espiritu Santo sa Dios nga anaa kanila. Apan kung wala ang Espiritu Santo sa Dios kanato maigsoon, unsaon man nato sa pagkabanhaw maigsoon? Ato pa sa Roma 8:9 ang wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung dili iya kita ni Kristo maigsoon, natural na lang iya kita sa dautan. Hallelujah. Duha ra ka dalan maigsoon.
duha ra ka kupo ang atong ginasulob maigsoon, ang kupo sa Dios, ang pagkaanak sa Dios, ug ang kupo sa lautan, ang kupo ni Satanas. Sa diyang dili kita iya si Dios, natural na lang duha ra sila maigsoon, ang kahayag ug kangitngit. Kung dili kita iya sa kahayag nga mao ang Dios, iya kita sa kangitngit kang Satanas. Hallelujah. Kung dili kita maluwas maigsoon, natural na lang maigsoon, iya kita maigsoon sa lautan. O ang atong kaluwasan maigsoon, mahitabo lamang maigsoon sa diha nga kita maigsoon makadawat sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Mato ba maigsoon, ako basahon maigsoon sa 1 Corinto 15 versikulo 51. Aniya karon isulti ko kininyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusan trompeta, kay ang trompeta pagkatunggon ug ang mga patay pagabanhawon, nga may lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Praise God. Mato pa dinhi maigsoon, sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog sa katapusan trompeta, pagkapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon, nga may lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Ang mga patay maigsoon, mabanhaw sila maigsoon, pinaagi sa Espiritu sa Dios nga naa kanila maigsoon. Sa Roma 8 maigsoon, kung ang Espiritu nga nga anaa sa atong Ginoong Jesucristo, mao maigsoon ang niya kanato mo sab kini ang mubanhaw maigsoon. Kanato maigsoon. Hallelujah. So dinhi maigsoon sa Roma 8, atong basahon maigsoon sa makadiyot. Roma 8 versikulo 11. Kung nagpuyo sa sulod ninyo ang Espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghahatag usab og kinabuhi nga na sa inyong may kamatayon nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Hallelujah, klaro maigsoon. Atong maasahon maigsoon sa bersikulo 9 para atong maklaro. Apan kamo wala di sa unod, hinunua na kamo sa Espiritu, kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo di sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So ang wala makadawat maigsoon sa Espiritu Santo maigsoon. Ang wala makadawat sa bautismo sa Espiritu Santo, wala makabaton sa Espiritu ni Kristo. Matupad dili iya ni Kristo. Apan kung naa si Kristo sa sulod ninyo, klaro maigsoon. Kung ana ang Espiritu Santo kanato maigsoon, ang Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo, apan kung ana si Kristo sa sulod ninyo, sa atong kasing-kasing, bisan patay kamog mga lawas tungod sa sala, ang inyong mga espiritu buhi tungod sa pagkamantarong. Kung nagapuyo sa sulod ninyo ang Espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, kung nagpuyo maigsoon sa atong sulod ang Espiritu nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, mousab kini sa maigsoon. Matupa siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghahatag usab sa kinabuhi nga na sa inyong may kamatayon nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga nagpuyo sa sulod ninyo. Hallelujah. Mo kini maigsoon, ang Espiritu Santo maigsoon, mao siya maigsoon ang manggabanhaw maigsoon sa atong may kamatayon nga lawas. Kung mamatay man ang atong lawas maigsoon, mao kini siya ang maghatag og gahom sa pagkabanhaw nga kita maigsoon muuban unya sa paglalin sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Apan kung ang Espiritu Santo wala nato madawat maigsoon, wala kita makadawat sa bautismo sa Espiritu Santo, siguro na lang gid maigsoon, dili gid kita mabanhaw maigsoon, dili kita makauban sa paglalin sa Dios unya maigsoon. Hallelujah. Daghan mga Kristohanon subo pamalandungon maigsoon, sila nagsalig-salig maigsoon nga makauban maigsoon sa paglalin sa pagbalik sa Dios, apan wala sila maigsoon maniguro, wala nila maigsoon paniguruhi maigsoon nga makadawat sila maigsoon ning gisaad nga Espiritu Santo si Dios. Wala sila maniguro maigsoon nga makadawat sa Espiritu Santo. Wala sila maniguro maigsoon nga mukunsad kanila ang Espiritu Santo. Mo kini maigsoon ang daghan karon maigsoon,
kulang sa mga Kristohanon. Daghan mga magtutudlo, mga pastor may igsoon nga wala nagtudlo niini. Tungod kay sila usab mismo may igsoon wala makadawat sa Espiritu Santo. Unsaon nila may igsoon paghatag sa butang nga wala diha kanila may igsoon. Mato pa unsay anaa kanato may igsoon mo ra gid atong ikahatag. Kami nga nakadawat may igsoon sa Espiritu Santo, mutudlo gid kami may igsoon nga mudawat ang tao sa Espiritu Santo. Kay kung wala kami makadawat, natural lang di sad mi mutudlo may igsoon para tabla ta, no? Mo na may igsoon kining uban nga mga pastor karon nga wala makadawat sa Espiritu Santo, manabla na lang may igsoon. Dili na mutudlo may igsoon nga mudawat ang tao sa Espiritu Santo kay sila wa man sad sila Espiritu Santo. Ayahe ba kayo ang tao may igsoon ilang tudloan maluwas kung makadawat sa Espiritu Santo unya sila wala. Musa mo ni may igsoon ang problema karon may igsoon daghan ng mga magtutudlo, mga pastor nga dugay na silang pagkapastor may igsoon wala nakadawat sa Espiritu Santo. Busa nga wala na usab sila may igsoon motudlo sa Espiritu Santo. Apan kami may igsoon nga nakadawat sa Espiritu Santo, motudlo gid kami may igsoon. Hallelujah. Sakit may igsoon sa among kaugalingon, sakit sa among kasing-kasing kung dili kami makatudlo sa uban, dili kami makatudlo sa among mga igsoon, sa among pamilya may igsoon na kami nakadawat sa Espiritu Santo, sa gasa sa Espiritu Santo, apan dili motudlo may igsoon sa uban. Malisod alang kanamo may igsoon nga kami lamang ang muuban unya sa pagbalik sa Dios, sa paglalin sa Dios. Kami lamang ang makadawat sa pagkabanhaw sa Dios. Sa unang pagkabanhaw, kauban sa iyang pagaluwason. Nga ang uban may igsoon wala namo kasultihi may igsoon. Nga ang Espiritu Santo kinahanglan pagadawaton may igsoon. Hallelujah. Sa katapusan may igsoon matupan ni Apostol Pablo. Hallelujah. 2 Korinto Kapitulo 13 may igsoon. Susihon nato may igsoon sa atong kaugalingon. Kung ang Espiritu Santo may igsoon, ang atong Ginoong Kristo ana ba sa sulod nato. 2 Korinto 13 versikulo 5. Susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Sulay ang inyong kaugalingon, wala ba ninyo masinati nga si Jesucristo ana sa sulod ninyo? Gawa sinuon kung kamo nasuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas diay. Wala ba ninyo masinati nga si Jesucristo may igsoon, ang Espiritu Santo may igsoon sa atong Ginoong Jesucristo anaa sa sulod ninyo. Hallelujah, anaa sa sulod nato. Busa ipasusi may igsoon sa matag usa. Busa susiha igsoon. Susiha higala kung sa imong kaugalingon. Tinuod ba ka may igsoon nga na ang Espiritu Santo kanimo Ginoo sa Ginoo. Ana ba ang Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa sulod nimo may igsoon sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing? Nadawat ba nimo may igsoon? Nasinati ba nimo may igsoon ang nasinati sa mga apostoles nga nakapanulti ka sa laing pinulungan sa diha nga nikunsad ang Espiritu Santo diha kanimo may igsoon sa imong kinabuhi? Imo ba kang nasinati may igsoon? Kanus-a imo bang ikasulti may igsoon, ikapamatuod? Kanus-a miabot kanimo ang bautismo sa Espiritu Santo? Kanus-a ni kunsad ang Espiritu Santo kanimo may igsoon? Kay kitang tanan may igsoon adunay panahon, adunay higayon kita nga nakadawat sa Espiritu Santo may igsoon. Makapamatuod kita may igsoon. Bisan na lang unsa tuiga, unsang bulana may igsoon. Ang uban gani ila pang natimanan unsang adlaw, unsang orasa may igsoon. Nadawat nila ang Espiritu Santo may igsoon. Sa diyang nikunsad kanilang Espiritu Santo ug nakapanulti sa laing pinulungan. Busa susiha may igsoon sa imong kaugalingon. Kung usab ba ikaw may igsoon ka sa nakadawat sa Espiritu Santo, o kung imong nasusi may igsoon nga wala ka may igsoon nakasinati nini may igsoon, mato pa gawas kung hinuon kung kamo nasuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas di. So kung wala pa nimo kini masinati may igsoon, wala ka pa makadawat sa Espiritu Santo, ayaw tuguti may igsoon nga kauban ka may igsoon sa mapakyas. Kauban ka sa mapakyas unya sa pagkauban sa Dios may igsoon sa iyang pagbalik, sa paglalin sa Dios. Kauban ikaw nga mapakyas may igsoon sa dili paghiuban may igsoon sa unang pagkabanhaw sa mga balaan. Hallelujah.
sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Busa igsoon. Hallelujah. Kung sa imong kaugalingon may igsoon, wala pa ikaw makadawat sa Espiritu Santo. Bisan nangalagad ka na sa Ginoo. Bisan ka usan na ikaw ka pastor, usan na ikaw ka ebanghelista, o unsa ba may igsoon ang imong giisip nga gasang imong nadawat may igsoon diya sa Ginoo, nagapanudlo ka na sa pulong sa Dios karon. Apan kung wala ka nakadawat sa Espiritu Santo may igsoon, ikasubok ko pag yun kanimo may igsoon, nga dili ka maluwas sa pagbalik sa Dios. Sayang lamang ang imong pagpangalagad may igsoon. Sayang lamang ang imong pagpangabudlay sa imong pagpangalagad karon kung dili nimo migsuon madawat ang Espiritu Santo sa Dios. Kung wala pa mo kunsad kanimo ang Espiritu Santo sa Dios, dili ka pa niya migsuon tinuod nga saksi. Ato pa sa buhat 1:8. Sa diya kakunsaran kita sa Espiritu Santo, aya pa kita mahimong saksi migsuon. Aya ka pa mahimong pastor migsuon. Higala. Aya ka pa pwede nga mga panudlo sa pulong sa Dios. Magasangyaw sa maayong balita sa mga katawhan kung kakunsaran ka na sa Espiritu Santo. Apan kung wala pa migsuon, pabilin una. Pangayo una sa Dios migsuon nga madawat nimo ang Espiritu Santo, aya ka pa makapadayon sa pagpangalagad kaniya. Masayang lamang ang imong paghago igsoon. Masayang lamang ang imong pagpangalagad kung wala ka makadawat si Espiritu Santo. Praise God. Dalagang ng Diyos may igsoon siya mga pulong hinaotong matag usa. Napanalanginan sa mga pulong si Dios karon tudlo ka nato unsaon ang pagkadawat si Espiritu Santo. Nga atong mabasa sa buhat 1 bersikulo 1 paingon sa 8. Nga ang gisaad nga Espiritu Santo kinahanglan atong madawat may igsoon sa matag usa kanato. Samtang magapaabot kita sa pagbalik sa Dios. Kung gusto man kita maigsoon mo uban sa pagbalik sa Dios, gusto man kita maluwas maigsoon, kinahanglan dawaton nato ang bautismo sa Espiritu Santo, ang gasa nga Espiritu Santo. Kaya mato pa sa Roma 8:9, ang wala na baton sa Espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Praise God, hallelujah. Bisag gikinahanglan nato maigsoon ang Espiritu Santo maigsoon nga atong madawat. Hallelujah. Og ang paagi ni maigsoon nga ato kini nga pagadawaton pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa atong pagdawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Buhat 2:38. Ug human ini migsoon madawat nato ang gasa ng Espiritu Santo, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ug timailhan migsoon nga kita nakadawat ni migsoon sa buhat 2 bersikulo 4, sa diha nga gikunsad kanila ang Espiritu Santo migsoon sa mga apostoles, sila na nagpanulti sa laing pinulungan. Sa buhat 10, sila ang Cornelio ug iyang mga kaubanan migsoon, sila gihapon migsoon nagapanulti sa laing pinulungan sa diyang nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa buhat 19 bersikulo 6, sa diha nga gipandungan ni Apostol Pablo, sila nga nagpabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, sila nakadawat sa Espiritu Santo o na nagpanulti sila laing pinulungan. Buhat 19 bersikulo 6. Busa mao lamang kana ang paagi migsoon nga kinahanglan nato masabtan, masayran, nga kinahanglan kita migsoon makadawat migsoon sa bautismo sa Espiritu Santo. Ay kung wala kini migsoon, wala kitay kaluwasan. Dalagan ng Diyos yung mga pulong. Naot ang matag usa migsoon padayon magatuon si mga pulong kay pinaagi sa atong pagtuon si mga pulong magadugang nga atong kaalam kay hibalong espirituhanon mahibalo kita sa mga butang gikinahanglan atong mahibaluan migsoon. Hallelujah. Og ang Dios magapadayag ka nato pinaagi siyang Espiritu Santo magatudlo ka nato sa tibuok kamatuoran og magadasig magalig-on sa atong pagtuo padayon sa pagpangalagay kaniya hantod siyang pagbalik. Laygon ng Dios, ang Dios magapanlain kanatong tanan og daghang salamat.